molungtad ning kalibutan na kay ang kalibutan walay pulos, kayang tanang mga butrang nga imong gitingguha tanan, mahanaw lang way kaposlanan, apan ang nagtuman sa kabubuton sa Dios. Maangkon niyang walay katapusan, daygon ka, o Diyos. Atong selfihan ng atong magbubuhat, aron maangkon nato ang kinabuhing dayon, nga iyang isaad ka nato, daygon nato atong Diyos ugalagaran, kay siya ang nagbuhat ka nato, simbahon siya ug alagaran sa tibok natong kinabuhi, aron maangkon nato ang kinabuhing walay katapusan, dalaygon ka o Diyos. Ang tanan kinahanglan mamatay sa makausa, ug human hukman siya sa Dios, kitang mga anak niya tungod sa pagtuo, naluwas kita tungod sa grasya sa Dios. Uy ang gihatag ang gasa kanato, ang kinabuhing dayon, ato siyang daygon ug simbahon ug pasalamatan Dios nga